So, good morning, guys. So, naa ko diri ron sa kuan aning gamay nga kamuti ani mama kay magkuan ko, mangita ko kamuti, guys, kay kuan, magbinignit ko no mi. And then wala man kadala to akong igsuon. So nag-expect na pud kog nang nagkuan sila, guys, nagdala ba kay last year nagkuan man to sila, guys, nagdala pud sila og mga saging, kamuti nga naka-slice na. So ako nag-expect lagi ko, guys, nga magdala ra sila amo ang binigniton gamay. Unya karon kay wala man diay. So naa ko diri mangita tag kamuti diani, guys, kay basin og makakita ra ta dinha. And then si Papa nagkuha na siya og lubi. Tara si Papa, guys. Pero oh, kuha siya og lubi. So nauna na siya glakaw nako. And then ako ni sunod ra ko. So magkuy-kuy taron ani diri og makakita ra ta ani og kamuti ani. Sagbot na kay ning kamutian diri, guys. Oh. May nalang ni, guys, amo isagol sa among binignit ron. Gagmay lagi kayo kay nakuan man ting init naman. Pero may na lang ni. Tabang sa dagway kukuy-kuy. Mangita mi kamuti. No. May na lang na. Pagod. Ano naman ka mo sa gugmay. Tabang sa ko, guys. Bye. Mag-atos niyang kahoy. So mangita sa ami og kamote, guys, na si Papa. Mangita sa ami og kamote kay murag init naman, guys. So naa naman mi diri, guys, manguha na kog kuog kanang tinangkong. Kanang tinangkong, guys, katubang udlot sa kuan, Europa. Muna tinangkong diri sa mga, guys, Europa or tinangkong. So nanguha na si Papa kay kuan. Mana lang ni ipares na to sa bulad. Lami man ni siya ipares sa bulad, guys. Dini mo ra siyang laphawan. Upod maayo ka uga to. So naa si Papa, guys, naguna na siya og panguha og kuan, udlot sa Europa. Ay na gani siya nakuha, guys. O atong pakit-on ta mo, guys. Oh. Tanawa, guys. Tag-as ra man dagoy kay ni pa. Na. Mo ni tinangkong. Tinangkong, guys. Lami kani siya sa tinula. Tinula nga isda. So natay kamuti. Among kamuti, guys, gamay ra kayo pero may na lang ni masagol sa tuang binignit. Tarang! Naa ramong kamuti. Sagol sa among binignit. Nang ing ano ra siya kadagko, guys, kay kuan man. Ting init man dire. Pero giulan pa ni ah, daghan kayo ni og kuan. Daghan kayo ni og kanang unod and then dagko po siya unod. Nya kay gi tag-init man. Na daghan man ta magkaon. Ako na lang magkuan. Ako'y dahon diri, guys. So diri na to isulod ato ang kaning udlot sa kanang Europa ba. Diri na to isulod sa ay isulod. Diri na to e butang para di siya malayos ba og dali og dili na to mahurot og utan kay bugnaw maning dahon sa saging, guys. Para dili sila malayos. Di ba daghan kay mi og kuan. Nakuha nga. Ano oras siya, guys? Luputon. Tada! Ana ra. Di ba? Bugnaw siya din akong kamote. Diri na ko ni siya isulod. Para mausa og bitbit. Di ba? Ana ra. Oh. Di pa man kayo gulang. Ngit-unta mo sa kalabasa, guys. Ngit-ngit atong kuan ay. O nami kalabasa. Ah, kalabasa. Ah, kita mo na, guys, bulak na siya sa kalabasa. Isa yung mga bulak. And then to apod may gulang nga saging oh. Kita ba ninyo, guys? Nara oh. Asa mo asa asa nara muna ang saging, mga after pila ka weeks ani, guys, magulang na na siya. Baligya na po na nila para mas sila palit og isda, gamayng bugas. Ana ra ang life diri, guys, ka simple. Pakiton ta mo aning kalabasa, guys. Ara, guys. Kalabasa. Ito pa, guys, oh. Mga bulak na na nila. Let's go, guys. Uwi na para sa ating binignit. Lapa. Narang nga dari na No, napagplatito ni auntie, oh. Dala nila ni Risa. Risa, Nilang jungjung. Ang dala sila lube. O kanang aga mo ah. Pangubo pa ba mamunga na. Nay lubi, guys. Okay, dala nila na Risa di ay. Gitanom na nila ni Papa ag kuan eh, ag dwarf. Dwarf nga lubi, guys. Kana. Dumiyan ang matay. Mangga nga. Hinugi ka. Ara ko ng anay oh, yung kabuang. Yung Mong pa ba? Ito anong mga lubi. So guys, oh, mga anay nangatkat anang lubi. Sabi na ko tao ray mo katkat og lubi, anay man pud ay. No, napa-spray ani spray ni. Kana. Ah, Si puti kay di gyud na mouli among iro, guys, ug di pud mi manguli. Maghulat siya lang tawa. Oh. Iya gyud ming gihulat. Lala. Hihintayin ka talaga niya, guys. Ha. Kahangak. Hangak ning di ta ka pasingot. Siguro tagkaon, walay pasingot-pasingot mo ni resulta. Pero may na lang kay nauli ta karon diri sa bukid. Nakapasingot pa. Papa, guys, oh. Nagbitbit siyang lubi. Eh. Mao ni kato karon diri, guys. Tao na magkabo pud mi, guys, di pud mo agi. Tukad. Di ka kainom og tubig sa bukid ug di ka kamao magkabo. Ah. Ah, hagianan na mo kamanggahan. Dahan kayo ko. Katanday da itong ubang. Woo! I'm home. Dagko pa na. Kamutya, asa na arang ano tugulan.